Hello mga kayo-vlogger and welcome to my channel. And for today's video guys, akong ipakita ninyo ang atong yearly nga activity mao ang Family Days sa Purok 5 ug welcome sa atong pamilyang Purok. Ug ining adlaw guys inyong makita ug masaksihan ug unsa kagwapa ug kagwapo ang among mga kauban sa purok ug unsa kini katalentado sama sa maong sayaw ug kini sila ang nahimong mandadao sa maong pasiugda sa sayaw. Pero before nahimo ang maong sayaw guys, ato jung giuna ang pagbambam no. Di jud mawa sa ato ang mga Pilipino ang pagkaon o kita ani nga time o di ba gakisi-kisi mura tagwati o pakpak ang kauban ani si Ate Bikay kay init man kaayo ako na lamang gipaling ko sa Ate Bikay kay aron dili mahangat pero ako mo'y hangat tungod sa akong sayaw nga bayle-bayle o di ba pakpak ganon o miski 30 hinang atong edad guys o mo na gibuhat to tumbling split hala sige sayaw sige o ikid-ikid mo na o sige hala tanawon bitog di hangaton sobrang init o laban o sige sakag tiil pak ganun miski sakit na way laban sige go basta para sa tanan para malingaw ang tanan guys o di ba o niini nga time guys is sobra jud kahugyaw ang tanan tungod kay yearly man ang maong activity dili na to paminawon or tan-awon o unsa ta kagamay or pila ta kabuok sa maong paghimo sa mong kalihukan pero ang importante nalipay ang tanan og kini ay ang atong ikatulong nga kuan ipakita ninyo mo sinang tating isa ni sa mga veterana sa pagsayaw diri sa Dulho. Ug kining sumusunod guys is mga chikiting na dyan sila. Mao ni ang sumusunod nga henerasyon. Mao mapakita sa ilang talento sa masasayaw sa kanta or sa padiha. Nga makasulti jud kag wow ug ani ra ko lang kutaman ug daghang salamat. And I thank you.